Gamay ka lang atong sender, si Kukoy. Kini ako problema, kumo na kay ni. Kay bahin mo ni sa akong asawa nga bungangira kay baba. Kung mao na kini makayaw-yaw, sus, murag masinggan sa pon. Ano ay gawas niya ka? Wa na. Girakrakar ko sa singgan. Uy, asa kay pagaway dool diri dayon leche. Naan ako na ay! Unsa ba ka? Wala kayo nauna sa paghakot og tubig? Wa pa'y nilong ako. Ang mga bulingon nagkatag lang. Napay mga plato, mga way hugas. Naunsa ka ba siya magsista diha si kaskas anang sista? Unsa lagi kagid na? Gikagid ang imong sista kasi gihan mo kaskas, ha? Paday ka na. Si kanta-kanta diha. Wa ka na lang ibuhat. Wala kay nahimong trabaho dinhi. Nagpabuhi ka na lang. Katuk og kaon ang gibuhaton nimo. Wala na jud kay hunong-hunas maglihok dinhi, ha? Ingon ana kay katapulan, ha? Tubag! Ko. Sige lang katog! Og di matog, mukaon! Unya ikahuman magsisasista dayon! Wa jud kay trabaho nga gihimo! Katapulan man nimo ay! Unsa may gisaligan nimo ha? May gisaligan ka? Tubag! Hoy! Ganoon ka motingog diha? Unsa natukan ka? Ha? Mo pa na maton nimo gikaon nga tiil sa manok ha? Grabe na ka! Grabe ka! Grabe ka! Grabe, grabe! Nagtuo lang yun ka, ha? Nagtuo ko ni mo nga kuhan ka, ha? Ita. Musukol na ka na ako. Ay, nasa ko talaga ha? Ay, wag yung katubal ni mo, ha? Di ba umiyak ka nga bugo kay kuhan ang kusyon-kisyon na dana si Rancher? Shut up! Son of a bitch! Tay pa nasuko ka? Ah? Nasuko ka ba, Leche? Awa ka, ha? Kuhan ka nang kay nasuko na ko. Musuko ka? Kaingon ko. Kakita kag taong gilukot ko, koy! Awa ka kitang babaeng ibukan. Kuhan ka No. Gilukot? Panghugas og plato dito, ha? Kuhan, day. Hugas og plato! Oo, niya. Ini ko maghugas plato. Oo, sige, day. Sige, sige. Sige, maghugas ko plato. Unya lang ko malaba, ha? Kay busy mo ko hugas plato. Oh, kakidirt! Mao na mo kahimtang taon sa bahay, murabing mga bungol ba, sigig sinighagay, sigig sinagitay, ang magsilingan ko na mo, naanad lang na mo na sa siyag. Nakaarni ninyo kasi inyo ng pre, pamilya. Dutay ni bayan ni pre. Limpyo pa yung kaya. Limpyuhan na biya. Maayo mo timan ni usawa pre. Na, bilib ko pre. Ha? Limpyo gid kay imong bayan pre. Grabe. Maayo kay pagkatiman lagi sa imong misis. Pascal sultihan mo pre nga nag-asawa kag utan niya kugihan kayo. Mao ba, pre? Mo nga. With mo na pagita sa kong inahan pre. Ha? Nga babae nga sama sa imong misis ba? Sus, sultihan gyud nimo. Grabe. Sus, makakita lang ko babae nga pareha sa imong asawa pre. Ay, pina. Pakaslan ko din ako. Kugihan ko iyo, bayan mo lindo. Por pala. Kuan, kining, pre. Kanang, imo na ako sawa, pre. Gusto ka? Nadanas inyo. O, sa to imong ingon pre. Nabungol ka o nabungi ba ka? Wa ko kaklaro pre. Wa ka klaro? Wa ka kaklaro? Wa ka klaro? Wa pre. Kuan, kining, kang swerte ha, gid mo, pre. Ay, ni mo ikaw may swerte pre eh. Ako malas kay ko. O ano, mataon, pre? Nek, istorya tam ni pre kada akong asawa pre. Kalagot kay pre. Ang ano man? Magsige lang apas na ako kung asa ko. Ya, inigulin ako. Magsige po ko tana. Kapoy kasi tubag, kapidra. O kanang mga tog nami. Pre, pupidra. Magsige pananday. Mo ba? Bugad na ba kay paa? Murag galigis kapitol. Kung atong asawa mo katong sa north o sa south? Luya di. Luoy kay pre, luoy kay. Luya di mo, pre, no? Dili parehas nimo purpida swertiha. Swertiha. Sige, tato, pre. Swerte nimo. Bitaw, swerte. Swerte na ko, pre. Swerte kay ko na ko asawa. Kay murag yung kong nabiktimas linog. Oh, What's up, may baho? Kay di man may silingan? Kay og silingan, patawon mi. Ang may baho siya, tablar ko, giihaw. Sikang paita lagi. Unya di, gayon nga, maikig buot ako asawa. Dugo koy. Pagpalit itog manok nga lechon ha, o nya liempo. Ano si ato ni panihapon? Oo, okay na eh. Milagro nila. Dara ang kwarta, oh. Pagtricycle na lang para madali ka, ha? Oh, wow, sikat pag yun, di pag yun kulakaw. Hala, no? Unsam kay nakaon na ni kanahan. Sige na dong, lakaw na kay gutom na kaayo. Oh, ayaw pagdugay, ha? Milagring na, milagring rin eh. Butanas, paduway. Ay, Unsa ni? Ha? Ngano na yung kadaghan ko di mong gipalit? Amo rin yung tanan ni mong ingon ay. Ingon man ka nga litson nga limpo sa. Bungol ka! Ha? Ang akong giingon nga lechon manok ug wild yempo bugo. O, dili mo na mo imong giingon ay. Ingon ka palit itong litson nga manok og limpo. Ah, hanggaw ka bisag unsaon oy. Kadaghan ana, mahurot na to na ha? Hala hot na ka ba? Hot na gina. Bukas ka! Kan pugong na kus patasan ni akong asawa lagi. Kayo ako ni mahinaykan. Ah, kausar man yun din ako ba? Mao nga, palaban ko sa kong ugangan, oy. Oh, nasuroy ka man diri kukoy. Asa mang asawa mo? Ah, wala ko dadama, oy. Ha? Ngano man? Gusto nga ako rin kung usamaan din ni sinyo, ma. Mao nga, wala ko dadaan ni si akong asawa tao nga buta tao. Ngano sa man day nahitabo ninyo? Kapoy, bayhan na mo, eh. Pida. Problema na ko, ang baba mo masinggan. Grabe kayo, masinggan sa purba. Sige, rak-rak. Ay, bayani mo kukoy. Mao na ni resulta sa inyong pagdali-dali. Wa pa mo magpakasal dayon, wa pa mo magdali-dali. Dili unta mo mag-iningon ani. Wa man niyo klaruhaon na ang inyong tagsa-tagsa kabatasan. So, mao na ni ron. Grabe sa isblita mo, eh. Ako kukoy, nakadaig sa bayata ako nimo. Pero ang akong pagdaig nalabwan sa akong pagkabilib nimo. Bilib jud ko nimo. Kami do, sultihan te ka. Pagminyo ninyo, nakaginhawa na kog luag-luag. Ha? Kayo naman, eh. Kami magkasal mo, naghuutin ang ginawa ni Budi. Eh. Dong kukoy, sultihan talang ka. Sa daga pa ng akong anak, pastilan. Mao gyud nay akong krus kaniadto. Oo, sa buot mo ipasabot. Nga, nag-antos ka ng blita ka ni Adto. Sobra. Dili kay pag-antos lang. Nag-antos-antos good. Ako na siyang krus kani adto. Kay kana siya sa daga pa. Siya man si Maria Blita Cruz. Karon naman na siya nimo, dili naman na karong naa na siya nimo, dili na na siya Cruz. Siya na si sa ganito yung apelyido nimo. Tiurok ma. Oo, muna, muna. Di na siya Cruz. Siya na si Maria Blita Teurok. Pati sa apelyido nimo Ay, eh. no, siya. Nga, nakaunas ka man na. So, usa man gyud tuyo ning imong pag-anhi unsa ba gyud? May ikatabang ba ko? Ay, kuan ma ba ka nang gusto tan ako nga inyon, tabagan taon niyo, anak, kay mga lisod ako, ano ba yan, mo, eh? Ha? Kalisod ako, murag, ambot lang, nga makarga pa ba ka taon na sa kong utok ng iyang ka. Ay. Grabe kayo. Ngano man unsa man di ay? Unsa nakaproblema? Tanan, purti grabe ha kayo yuwan, pas-pas kayo, duldi na nako, lisod lagi ko, galisod ko. Mao ba? Sa to pa na problema na nimo. Sobra pa sa problema. Ano man dai ko unsa may problema nimo nako? Ah, dali ka! Gusto kong liha ka dinhi paingon? Nagunsa ba ka man eh? Nagpahaba ka sa akong inahan ha? Tubag! Awa ma, awa ma, awa ma. Palaban kag mama! Palaban ba ka? Oh! Ay, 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 awa ma, ha? Gihapakos kaldero, lubos kaldero, hapit mo wigots kung naong, may gali, dras kilid ra. Saban! Oy, Matabangi sa kuma, ha? Di lang ko mutingog ma, diha, ha? Igor man kong muigama ba? Eh, di lang ko mutingog, ikaw ibala diha. Bisag watay dialogue sa script, pasultihon gyud ta nimo no. Pasultihon gyud ta nimo bisag wa unta. Naong nimo. Hindi gibuhat sa imong anak, unsaon man tao, unsa may kasulti mo ani be? No comment. Agi ahak kidot ni ani try. Palaban ako sa kong ugangan kay nagtuo kong magkontrolar ni ang anak pero utro ba sa di siya madlok. Haskang paita lagi taon, mao to nga wala ko'y nahimo. Pero kutob sa akong mahimo pugnan lagi na ako ang akong kagalingon kay tingali mahinaykan ni nako akong asawa. Pre, pre, pre. Pre kakoy ramantigi. Kana mga asawa, pre. Lambing ragdoy kapildihan, ana, pre. Di ba dahil lamping na akong sawa, pre kakoy? Biya, lisod kayo. Lisod na bayan. Sawaye lang kon. Lambing ra lang. Sa akong paglambing, be. Sa akong paglambing. Ay, pastilan ba yan mo? Mura makagili ka rang tao. Uy, tiguang na ka. Wag yapon ka kaybawon saon paglambing og asawa. Usaon lagi, luwi ko. Luwi ko, be. Lay, maminaw ha. Ang imong buhaton, ingon ani. Duulo nimo imong asawa. Unya, kaliti og gakos. Ha? Kalitan ako gakos. Kalita ni mo gakos. Unya, imo dayong hunghungan siyang dunggan nga, "I love you." Wa na, malukmay na mga asawa na. Sure ka, pre? Ay, oo, lagi. Manay buhaton ako sa akong asawa. Ug mag-away mi. Unya labi nag maabtan og usa ka buwan nga kanang wa na mi tinagdanay. Ay, di ka ko ako. Ighunghong rin ako. Malukmay dayon na. Manghagad lagi dayon. Usa manghagad, pre? Makigpangatog dayon. Bisag utong tutok. Ba, pre kakoy? Mao na, suwaye, pre. Buhaton na, pre. Ah, buhaton ako pero last lang yun, pre. O, di yun nga ako siya badaan ni akong kanimong giingon ba nga lambingan ako. Ah, lambos yung sultan eh. Ako yung gisawayan, kay mao na lang yun niya akong last option ba, nga badaan ako og mausab ang batasan sa akong asawa. Mao nga, miuli din ko. Animal, natapsingan pagyud ka leche. Usa na ka buwan akong maintain anang numeruhan, natapsingan pagyud ang lubot. Animal, gra ka leche. Kaya ba yung ipanghagis ano ay? Respeta, suwayan ko itong gitudlong pre kakoy nako. Pakalitan ako gakos niya, hunghungan ako sa mabugnaw na akong pagkasulti sa puma. "I love you." Okay, let's try. Let's try. Na siya. Murag, naginuktok. May ka nagtalikod. Duulo na ko, kalitan ako gakos ko asawa. Muduol ko. Hinay lang yun ko kay murag, wag yun siya makamatnon. Di na ko siya luyo. Karon, pakalitan ako gakos. Kunya akong hungan siya, "I love you." Yeah. Ay, ay, ay! Ay, Ginoo ko! Ngano mga nangalit mga ay sapa kaya ka leche ngano ka? Igor, di ka gilambing, day. Gilambing. Oo, gilambing ka lang ka. Pero iba mo na yun kong gilambot. Okay, George. Puno na gyud ko. Maong surrender ako. Ako yung giingnan ako ugangan, kigbuwag ko silang anak taon. Pero ako problema kay di ko kasulti sa kong asawa. Madlo ko nga. Basi ilang bus na sad ko. Mao ni, maayo man day taon ning mga rati akong asawa. Usaom na ako ani. Tabagi ko ninyo be. Tabangi taon ko kung kamoy pasultihon. Kukoy.